Magatod mi akong TV nga order. Sa Imperial. Imo ni. 32 inches. Imo ni number. Napatod na magud sa amo ah. So wala pa ganyan na bayaran. Wala pa na bayaran 15,500. Order kaya no? Imo nga man pangalan nakabutang tapos diri sa makilala cable. Samsung TV, mo na yung number nagtawag. Ha? Mo na yung number ang nagtawag. Nam kaya tapang bayad. Nagtawag man daw ka sa opisina sa Imperial. Kung kuha na mo, ano sa ipa-receive, sir? Ha? Pa-receive sa namo. Masig na ay nag-order tapos sa imuha gi-care off. Ha? Masig na ay nag-order ba tapos sa imuha gi-care off. Ang problema, kaya wala pa siya bayri. Ano ba yun eh? Oo. Eh. Saan kaya? Kaya tapang bayad. Ah, sige. Patanaw na mo, sir. Patanaw na mo. Open lang na, sir. Imuha mo na pangalan. Surprise! Happy birthday! Dire ka, sir. Joke lang, sir. Wala bayro nun. Pero kung naay bayro nun, naman sila tayo pambayad. Ano? Okay. Ilan na edad na ito karon, sir? Wow, batang-bata. Okay. Dirito, sir. Dirito. Okay. Happy birthday. Naka-idea, sir? Kung naka-idea kung siya nagpadala? Wala. Wala? Ha? Dagan din sila. Pag sure ba? Daghan isara. Isara. Okay, sige. Dira sa to, sir. Na-message ang nagpadala. Ano siya? Hello, babe. It's your birthday. I can't be there with you, but I wanted to send you some love from across the miles. Happy birthday, palangga ko. Grabe no, kasweet sa palangga ko. Hope this year brings you all the happiness and joy that you deserve. I love you so much. And I miss you a lot. Mwah. Surprise from your babe all the way from Morocco with love. Salamat. Ikan sa Morocco. Ah, sige, sir. Mga yumig. Mensahe ni mo para kay ma'am. Salamat man ka sa salamat. Sana all. Sana all may palangga ma. Okay. Sir, nalipay ta karon? Sobra. Wow, sobra. Sana all. Ah, sige. Amo kang kantahan, sir, og happy birthday. Mag-blow sa tagandel. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Sir, make a wish and blow your candle. Yehey! Happy birthday! Okay. Sir, si ma'am, padalaan ka ni ma'am og ano, dako kayong teddy bear. Sama ka dako sa iyang pagigugma kanimo, no? Okay, so last message para kay ma'am. Take care always. I love you. Wow, sana all. Okay, sir, kami di ay ang Sweet Joy Will of Surprise sa Kidapawan. Nalipay ni nga kami ang napili ni ma'am na magatod og surprise diri sa imuha. Oo. Unta, happy po siya no, sa iyang ipadala. Sobra. Wow, sana all kayo, no? Grabe ang gugma, bisan sa Morocco, po Kidapawan City, no? Okay, happy birthday! Palakpakan natin si sir. Okay ba? Kira, oy. Ako lang. Ay, kaya lagaw. Pero, picture na. Ay ba? Kaya lagaw.